Live sa ta mga idol kay balik biyahe na ta karon sa Maxim. Mura og okay na to paminaw karon. So biyon ta makakuha tag booking karon mga idol. May ato ha pag maputol kani atong live karon. So pud pasabot nakakuha na kog booking mga idol. So naka-auto filter ko karon padong sa may Cebu City area mga idol or basta bisan asa basta dili lang diri padong sa south. Kaya location is Minglanilla. So ato ang dapat makuha nga booking is padong sa may Talisay magsugod hangtod padong sa north padong Lapu-Lapu. Lah, nagbaha man akong pisto karon eh. Nagbaha man ako ang area dire. So wala pa tayo viewers, waiting ta karon sa ato ang mga viewers mga idol. So kumusta naman tayo mo no? Wala og taon-taon na ta wala ta nakabiyahe mga idol. Basta maputol na itong live ha, natin booking makuha kaya naka-auto ko karon. So wala pa tayo viewers, waiting ta karon sa ato viewers. Salamat mga idol sa mga nag-comment sa tuang mga video. So sa mga nagsuporta, so happy na tayo mag 4,000 subscribers mga idol. Alright. So thank you so much no. So naana ta sa mga 3.6 something. So hapit na kung nagamay, hapit na kung na mga 300 plus ka subscribers nga ma-reach sa tuang 4K. So kaya salamat to sa mga nag-subscribes. Siyempre sa tuwa mga viewers nga wala pa nakasub, so thank you yapon. So kaya to mag-son ko subscribe sa mga idol kay masinog ko na ako na pat ba ako i-subscribe. So sige lang, okay lang no, at least baka na naargapon mo nga nag-views. Yung hapon din na kay bakante chat ka na i-chat kay bakante kwarta wa mapudo gambi. Hello, isang taon eh. Wala lagi taon. Alright, natay happy to viewers. So, thank you. So, palike ko mga idol, palike. So, while waiting ta karon sa ato ang kuan, naka-auto ko karon. So, while waiting ko sa booking nga mosulod, so live sa takadiyot. So, oy, happy 13 viewers, happy 13 viewers. So, pa-shout out, comments mga idol, comments. Sa ako location karon na pa kung Minglanilla mga idol. So bali mo karon pa ko ang kuan. Karon pa ko nakabalik og biyahe for almost 2 weeks siguro nga wala ko nakabiyahe. Oy, thank you so much sa nag-like. Thank you. Paki-comments, oy, pa-shout out idol. Sa mo ni siya. Sa pagbasa ni roll ni sa Bakumo. Lisura pud basahon na niya pangalan ni. Oy, Bakumo idol, shout out. Shout out si Buha di idol. Oy, happy 23 viewers. Ay, murag maka kung ano gid ko dito, murag maka manihan tagid ko ani kay murag na ko 23 viewers. Oy, thank you so much sa mga nag-like, pa-comments, paki-comments sa mga gusto magpa-shout out ya mga idol. So, pag maputol nito ang live karon ha, bot pasabot na ako'y booking nga nisulod. Nakakuan ko karon, naka auto filter. Libre pan kantin. Hulo! Kinsa na ini? Libre pan kantin. Alright. So ato dito sa kantin idol. Kay tagaan di kag kay pan. Oy, Pishi Mimis. Gaw di ba kay gabi na? Na? Gaw di ba kay gabi na? Oh, dire kay gabi na pero hayag pa. Is the Singgit. Hello. So, hello idol. So, shout out. Micho Minaki Minchi. Kuyawin yung mga pangana. Oy, saan eh? Nacho Minaki Minchi. Tagpila ka biyahe kasagaran imo makuha dol og part-time ka. Dili magkapareha dol. So, ako nag-start ko karon pareha karon no. Nag-start ko is alas 5. Karon wala po koy kuan karon wala ko booking na nakuha. So muuli ko ay niya siguro na sa mga alas 12 or alas 11. So maka 8 completed orders
And then siguro ako ang kitaan na as mga 800 to 1K. So depende sa mga order na ay usahay maka 800 ra ko. So yun ana as a part-timer. Oy, shout out kay Marita Molira. San ka nakatambay? So ngayon nandito ako sa may Estaca area, Minglanilla. So bali starting pa ron ako mga idol. Wala pa ko booking nakuha. So naka-live ko kadiyot. So pag maputol na ito ang live ha, pasabot na ako booking na nakuha. Then unya abangan niyo mga idol na magmanihan ta karon. Kay nalipay ko kay niabot ako og 30 viewers. Alright. Tagpila ka biya man siya. Saan ka nakatambay? Estaca area ako diri dol. Oy, thank you sa nag-like. Thank you. At least na ako'y 6 like. Thank you. Alright. Paki-comment sa mga gusto magpa-shoutout. Pakit-up mo ko sa palibot ni Motol. Look, kinsa mo ni si Fishy Mimis. Pakit-up ko sa ibong palibot. Di ara dire. Mao ni siya dol. Muna ako ang pisto karon. Basig butong nga. Dire karon. Sa kantin. Lo, murag kaila ginana ko ni si kuan ba si Bakumo. Free sa kantin. Alright, so doon ako pag magluto ko. Si John, hello. Hello Habibi, how are you doing Habibi? Bulo, Habibi like. Kaya saan ni Habibi? Oy, shout out sa inyong hantanan. Happy 20 viewers. Ayan. Pero malipay sa tanong na anak ko yung mga viewers karon. So shout out sa tuwa mga viewers karon. Ato ang palimot karon, hayag ta kayo nya di ay to unsa na oras pa ato i-time check no be. Time 6:07. Pero mura pagyapon siya og buntag no. Mo siguro to na nag-comments nga di ba gabi na sa nito yang comments. Asa di ka ga-work dol. Loyo man mingla sa Cebu City. Good unsa? Asa di ka ga-work dol. Layo man mingla sa Cebu City. Good. Oh, layo ang mingla dol sa Cebu City. Kay sa south area mga idol. Kung dire sa location karon no Minglanilla. Then next is Talisay and then Pardo and then mana siya Cebu City na. Sunod sa Mingla kung padong tag south Naga, then San Fernando, then Karkar. Fishy Mimis tol na pa dae ang sa to agoy nakusud lang og booking 119. Missionary Baptist Institute Seminary padong siya sa may Pardoria. Muna akong ingon nga bye-bye. Ako sana i-accept mga idol ha. So maputol niya to ang live karon. Bye. Thank you sa mga nag-views ako sa yak. Daw di ay nago kung naapad ay ang adlaw. Liboga ani unsa man ay daw. Fishy Mimis. Alright, to continue ato ang live. So atong distance ato ang pick up karon mga idol 0.9 meters. So continue atong live mga idol. Ay di ba kung di mo ganihan na mapatol din ato ang live pag nai-booking mo sulod kay naka-auto filter ko. So wala kita napakya sa inyo mga idol. Nasundal kita ang booking padung sa may Pardo area. So bali ang bingit ani is 119. Distance sa pick-up location ni idol 0.9 km. So wala sa pick-up ko passenger pa rin siya o delivery. Pero sure ko nga passenger siya. Thank you so much sa mga nag-like mga idol. Thank you so much. Sa mga subdivision kami pwede siya mga idol happy live while nga ga-perform ta sa booking pero kay bago nga bawal din siya mga idol kay siyempre pag-start ko niya sa ang pag-drive no pero hindi sila ano punta yung bawal daw
Ah, happy to viewers. Oh, thank you sa mga nag-like mga idol. So palay ko sa tuang live karon mga idol. Sa kontak ko diri diri. Kung ay nasuglat. Bro, nilapas ta. Sa oh, diri mo siguro. Ano po ta diri kita. Later while nga ga-perform ka sa tuwang booking mga idol. So ambot ka siya nga book nga to na pick up karon. Dili ko sure kung unsa ni siya. Wala yung gibutang anote mga idol, wala siya gibutang na delivery ba ni or pero pag ngayon ani nga wala yung mga kwan, wala yung mga note. Sure kung sa siya pa passenger mga idol. Karon lagi may bawa na to ni ron. May bawa na to ni ron kung unsa nga tuwang booking nga pa dong sa may parking area. Oh. Putlo na ko akong live mga idol kay dili ko ka-open sa akong apps. So, thank you so much sa mga nag-view karon. So, ako i-check ang mga comments unya ha. So, bye-bye.